Usa sa mga mipasar sa 2025 bar exams ang top-notcher sa criminologist licensure examination ni atong 2016. Ato siyang ilailahon sa report ni John D. Esteban. Top 1 sa Criminologist Licensure Examination niadtong April 2016 si Jared John Adolfo. Karon usa na siya ka abogado human mipasar sa 2025 bar exams. Usa sab siya ka working law student sa St. Mary's College of Tagum, College of Law sa Tagum City, Davao del Norte. Usa ka bana ug amahan sa duha ka anak. Busa dili gyud lalim ang pagbalanse sa oras sa pagtuon ug sa iyang pamilya. Gani ang law school na himong hagit sa ilahang kaminyuon. Gani gitawag niyang a jealous mistress ang pagtuon o gabugasya tungod kauno niini ang imuhang oras o parahon tungod sa kadaghan sa basahon. Gani miabot sa punto nga naglahi una sila og pinay-anan sa iyang asawa aron makatutok sa pag-review. Hinuon ilahang namatnunan nga ang gugma og pagsinabtanay sa matag usa maoy magmanalipod sa kalungtaran sa ilang kaminyuon. Sumala ni Jared, importante kaayo ang lig-on nga support system una mamahimong abogado. Gisuportaan ko niya pinaagi sa paghatag og una gugma unya pagpakita niya sa ginagmayng mga butang sama sa pagtimpla og kape, paghatag og inspirasyon nga makita niya nga naghilak na ko kay wala ko kasabot. Namang gyud mga moments nga mag-breakdown gyud ang law student or ang bar taker or ang barista nga mo exam ay mag-breakdown gyud siya. So importante gyud na ang pamilya, na mga barkada or di kaya mga loved ones no kay para maghatag og motivation. Tanan namong sakripisyo ug pag-anto sa iyang law school wala jud kini masayang na pay off jud tanan namong sakripisyo. Buot ni Jared nga motrabaho sa gobyerno diin niya magamit ang iyang legal expertise ingon man makahatag og serbisyong legal labi na sa mga kabos. I-apply po na ko ang private practice para at least man lang no makabalik po sa komunidad isip pagtabang sa ila. Labi na katong mga dili kayo ka matud pa nga dili ka afford og mga serbisyong legal, madingkamot po ko nga makatabang sa ila. Sumala niya nga ang kalampusan sa usa ka tawo bunga sa kakugi ug pagsalig. Everything comes into place basta naa lang gyud tay faith. Ikaduha is discipline kay ang pag-study man good dili nang na siya ingon nga dali-dali lang kinahanglan himo na to ni siya habit ug sabayan na to disiplina. Kauban si Bebot Kahes sa kamera. John D. Esteban. 1 Mindanao.